Kardong! Kardong, sakit kayo kong tiyan. Ha? Ano sa mga ayok tindog higda lang nang sabi ka. Manganak na siguro ko, Kardong. Usa mga nakay na ka? Sakit kayo kong tiyan, Kardong. Higda lang na ano sa mga taon ka. Oh, Ni, utot raman da ito, Kardong. panuhak ng bayhana ni nga abi na kung unsa na utot raman di ay. Sige na nakatulog na unsa man ang taon ka nabalaka man taon ko utot raman di ay. Sige na higda na. Istila ning bayhana ka oy. Sige lang kay hapit na mga nakay no kay magsiyam naman ni imuhang tiyan ugma di ba? Oo. Subot pasabot ani ugma mga anak nakaugma kay siyam naman. Oo, ay. Dili pa, oy. Nga naman. Pagkuanan pa man naglima ka adlaw. Ay paabton pag 5 ka adlaw. Oo. Hindawi. Hala nagalihok na baya imong tiyan Kimi. Naglihok-lihok na. Oh, naglihok-lihok na oh na anay kamot ug na anay tiilo oh manusok na ba? Ha? Unsa na imong unsa na imong dalunggan na telescopic? Di kuya mo yung dalungan oh kaya kusog mo kung pandungo ko tanawa oh nay nagatulak-tulak imong tiyan oh. Oo. Nadyo unod. Alangan magway unod. Unsa day ka? Nabalay tiyan nung may unod. Ay mo ganin no alangan nga buntis guga so siyempre nadyo piso ang imong tiyan. Ay dili hangin lang. Oh. Sige na katulog na kay mga nakay na baya ka no. Sige na para dili na ka ma-stress ha. Alangan dili may stress nga wala man pug ka ni dulog sa kuha. Dili nakaganahan sa kuha? Noon sa man ang taon ning bayhana ni nga. Dili gumudulog sa imuha kay babalaka ko ba kay dako na ba kag tiyan no lisod na kayo nga maipit na imong tiyan gilihukan ba ko matug. Isis ay saan pagkaipit nga diri man ka sa daplen? O para sa nang padulong ka dito siyempre basig matandayan ako na imong tiyan luy kay ato ang bibi. Sus inom do eh. Ingon na lang Asan ka? wala na kay gana sa kuha. Astilan mo oy. Kitsa may ganahan mo bagdok ana nga dako na makikagtiyan. Unsay labot anang dakog diyan nga mubika ka raman. Astilan ng bayhana ni nga. Maglisod manggugko, labi nagdako kag tiyan. Nya unsaon ako pagkuan si mo paghandos ni mo nga apiki man kayo mao na nga paabot na lang jud kong mga naka. Sige na relax na riha. Sus ay dili lagi ko. Sige na ba ayaw nagpagahig ulo ba naun sa mga taon ni bayhana ni. Basig layasan ko ni mo nya. Naun sa mga taon kasi gira makaglayas layasan oy. Sige na ikaw ba akong pinakapinangga na akong asawa ha. Sige na Hilara ha bantay bitaw ka. Lisuda jud ning single mom ta. Mao pay giputbol ko sa akong trabaho. Nya gipalayas pa jud ko sa akong amo. Paitaan ni uy. Si Kardong na lang jud akong pag-asaan ni karon. Unta dawaton ko niya sa iyang balay. Kardong. Diara ka. Dali lang ha kay murag na nanawag. Ha? Kadali lang ba kay murag na nanawag. Isa man na. Kadali lang kanino higda sa diha ako na nga brihan to. Eh dili ko mong higda. Ato dito dali ah. Oh sige pabutal ko ha. Pagdali. Dali lang padulong na ko. Kinsa na po ning bayhana ni? Kardong. May siguro tao dire. Kardong. Oh, naunsa man ka diri nagdala lagi ka gamit. Kardong, gipalayas ko sa kong amo. Wala na jud ko laing madayunan. Ikaw na lang jud akong pag-asaan ni. Ha? Gipalayas ka sa imuhang amo? Unsa may hinungdan ngano gipalayas man ka? Alangan gipalayas ko sa kong amo kay nangutang ka wala nimo gibayaran. Mora to hinungdan gipalayas ka. Giingnan na tayo imong amo nga bayaran ako to ug makasweldo ko. Giingnan naman ako nga mobayad ka. Perti na noon niya suko, gipanlabay na noon niya akong gamit. Grabe sa na imong amo pagka wala kasing-kasing suon sa ibot pasabot aning sa imong pag-anhi diri abi. Mao gani Kardong ni ani ko diri ah. Ikaw na lang jud akong pag-asa. Unta dawaton ko nimo diri sa imong balay. Kay luoy kayo akong anak, wala na milay madayunan. Ala ka luuya sad nimo. Ambi na lang nimong gamit ni sulod sa diri abi. Salamat kayo Kardong ha. Sige wala na problema. Naluoy jud ko sa bata ba. Sige lang kay ako bitoy amahan na imong gibuntis karon. Inom sa tubig mo, kasi giuhaw ka. Oo, kanina pa jud ko giuhaw Kardong kay layo kayo tong amo ah. Salamat kay Kardong ha, kay gidawat jud minimo sa imong balay. Wala na problema, Biki. Ako mangiamahan sa imong gibuntis karon. Andam na tika panagutan diri, sagot tika diri sa ako ang balay nako basta
diri lang jud ka basta nga ako kanang tinambangay lang jud mo ni Kimi diri ha. Mao na ni karon kada kong problema ni ug bala ni Kimi unsa ni style Nya ni. Cardong, asa man day si Kimi karon? Na diri sa sulod ng higda. Nagbati gani no. Kay mga nakay na pud na sunod adlaw. Cardong, kinsa man na? Allah ka. Oh, naman na diri ang single mom. Ha? Oh, kinsa man na? Diri na ni mo gipapuyo? Dili pa-explain na sa ko ha. Kani single mom, kani si baby. Gipalayas na siya siyang amo. Unya, wala ko ilabot o gipalayas na siya. Wala naman ko silain madayonan gud. Basig pwede nga diri asa siya mupuyot. Dili ko musugot. Ano sa maning taon ka? Uy, sige na ba? Temporary lang. Ay, dili lagi ko. Kabalo ba ya ka nga? Hapit na ko mga anak kunya nagdugang napod kag palamunon dari sa balay? Ha? Ako mong amahan sa iyang gibuntis kimi. Wala ko ilabot. Sige na gud. Ano sa maning taon ka? Di ka maluoy ani niya. Napa dyan Ikaw sa... day, wala day kay balay day? Wala lagi day. Sige lang good. Mutabang lang good ko diri sa inyo ha. Tinabangay lang gud mo kimi no sa maning taon ka. Ay nagka-stress diya ba kay mga nakay na bayak ano. Sige na kay wala na bitaw si Angie diri siya na pipuli kay Angie. Ah, basta dili ko musugot. Gusto ko ako lang niya diri sa balay. Noon sa maning taon ka, nga. Sige lang gud para na po kay kauban diri sa balay ba aron siya na lang po kaalalay nimo diri magliuk-liuk. Napa dyan ang bata dira ah. Mao gani no, iya maning anak lisod po kayo ibilin ni. Single mom gani no, nagni bata. Wala ko iabot. Noon sa maning taon ka. Ya pakaunon na pud na nimo diri ah. Normal pa kauno na ko ni kay ako may amahan sa iyang ginasabak. Ay sos, Cardong, naglisod man gani tag budget ang pangsudan diri sa balay pagkaon. Ayaw ka balaka nang Ayaw ka bala kag gyapon nga napuno nakautang. kanang utang mabayaran na. Relax lang gud ay kabalaka ng utang. Ako ni bahala na dili na inyo na obligasyon. Puro nimo hambog-hambog. Bahalag mo sudan lang tag asin, tubig, asukal ka na lang gud basta ang importante mga buhi mo. Basta ang importante mambae ka. Ha? Unsa naman taon ka dili na lagi ko mangbae. Nakontento na ko sa inyohan duha. Sumbagon ko na Dili na ko mudugang, promise gyud. Relax na, dali, dayon mo sulod, ambi na yung gamit mi. Unsa? Padayon na jud na nimo wa pagani ko niingon na oo. Ha? Sige na, ay na paminawa na. Ali, Dili ko masugot. Ikaw day, gawas. ayaw na pagawsa na unsa man ang taon ka, uy. Sige na, good kay may nalang pud ba nga napo koy kapuli-kapuli kagabi sa imo ha. Mao jud na imo ha. Anong mamusi man ang taon ka? Hangol kay kag bunchul ha. Alangan kay dugay-dugay na bay ako wala ka bagdok no kay tagsar ko makabagdok sa imo ha kay dako na na imo tiyan. So diri na po kumubuylog bagdok siya kay gamay pag tiyan. Dili na nimo pahawaon diri o ako mulayas ha. Pamili. Pamili kay dong. Nung sana ning style ni karon. Sige na papadayon na lang ko diri kay nabay say dala nga bata no. Bahalag duha mong puyo diri sa balay ako bitoy tagian ng balaya. Unsa ikaw tagiya? Ha, unsa di ko? Asa ba? Oh. Ako po'y tagiya diri sa balay. Nya gani. Asawon po na ako na karon. Kay buntis man eh. Ikaw kardong magbuntis-buntis kag layon nya dalahon nimo diri ah. Sige lang gud. May nalanggod na nga, di pagkahana nga. Sige. Musugot ko dai. Diri ka mo puyo. Pero ang kita ni Cardong wala kay labot ha? Sige lang god, wala ko'y problema ang kita ni Cardong basta naalang ko'y masakan. Bantay bitang mangayo kag sweldo ni Cardong. Dali na kay bagdok po ko si Macron eh. Kuwasan ni bata. Kuwasan ni bata. Dawata sa ng bata. Wow! Oh. Ako yung mga pagunito na dili ko! Nganong dili magamugunit og bata? Ipag-practice og gunit og bata kay mga nakay na may kasunod adlaw. Ako yawan ni mo Cardong ay magdala kay mga andero niya ako yung pagunito na ng piso.